Unsa man po'y hubad sa Enero 30 migi? Okay, kung ikaw na tao sa Enero 30, sa puton ka, dali ra ka masuko, pero dali ra sad ka maulian. O ganahan ka magnegosyo, puhunan lay wala. Pero paningkamot nga makakita kag puhunan, kay mo asinso baya ka, kay maayo baya kas negosyo. Unya ikaw, gusto sad ka mo tabang sa imong mga ginikanan. Usahay, magselos kas imong mga igsuon. Gusto nimo nga patas ang pagtagad nimo sa imong mga ginikanan. Unya ikaw, kung magnegosyo ka, daghang mangutang nimo. Kay maayo baya po kag batasan sa mga tao, may ka mo entertain og mga customer. Unya ikaw, magplano ka nga magminyo. Pero og maghuna-huna kag negosyo, mawala. Mauna sa imong hubad sa Enero 30. Ayaw kalimot sa pag-like, share, and subscribe this video, mga friends. Thank you.